Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Duha ka driver nagbugno tungod sa giilugan nga pasahero sa Davao City. Kapin 30 ka magbanay, mihiklin human gibaha ang 31 ka mga barangay sa Glan, Sarangani. 181 ka ebidensya gisumite sa prosekusyon sa ICC. Kampo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nagtuong wala nagapakita ang maong ihap o crimes against humanity. Mga lokal nga kandidato sa Davao City, ilabi na sa iladong pamilyang Duterte ug Nograles nga magkaatbang sa politika, todo na sa pagpangampanya. Cast sa mga batang Riles, nakisadya sa fans sa Zamboanga City. Mitilaw sab sila sa sikat nga shawarma sa syudad. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.